Asa ka ti balay? Makusiro balay nga nalimukoy gambing sa nga ilang patrabaho. Dali ra kayo. Way trabaho lisod gagi anak ko. Puro sa yun. Mangayo ko dire be. Makusiro balay nga nalimukoy gambing. Kani simpul. Asus katalian. Sus. Way 5 minutos ko. Sus. Kani daan. Ayo. Tao si Ronterre ay. Ayo. Oy. Kambing. Mo ni yung balay patrabaho? Ikaw daw banday. Ako'y bang kitang panday mo Ale! Ay, naman. Ang banday. Ikay panday? Ako'y bang kitang panday? Mayo. Kini mo na ko patrabaho sa nipa ba sa nipa? Ay, sanipa? Ay, sus! Naku, way lisod! Ina tabi to kang mo ni pinakabayo panday di sa atong lugar. Kini inyo, sus, kana, way 5 minutos. Humana. Tinood ah? Way dambaan. Ako nang matik-matikon. Kung tanawag. Ina tabi to ka. Kini siya may gidungog ang maayo mo panday. Way ng bahay kay kaliwat manig sa kula. Kaya, pila may pakyo ni mo ni? Sa unang panday, pila may pangayo to? 15,000. 15,000? Ay, sus! Kanang 15,000, gibulong mo sa unang panday ato. Arin ako, sa tribor na. Ay! Ina to bitaw ka. Patuha. Ay, plato ka ni si boy. Pati ba yung patuhan yung boy mo trabaho? Sus, talir kayo. Kamok. Dali na, boy. Adi mo angay mag-gulkin. Ako, sus. Mo panday ko, welan sangay. Galing yan. Paraon. Mo pilit na daw. Ako'y bahala na. Sige. Pabalihan sila may balihon. Pwede mo bali? Pila man? Sa gatot na. So saan man mo? Ano ka? Tigay. Sige, tagaan ka pero wala sa daan para makita mi sa imong moves. Sige. Sige. Dari sa me. Naidamba. Oh my God! Sus di agra. Sayo dani. Di sinoy bi tunga kadupa. Adili pikas. Siyam tunga. Hindi totoo yan. Ano? Dali ini. Ato. Kani. Ni trabaho nga matik-matik ba? Ana ra. Sus. Sanipa? Sus. Pagka-simple. Ina tabi to ka. Ayaw kinatong panday. Tanawa na maawri. Ay, bakit? Uy. Saan siya diha? Uy, ano? Nakat mo na diha siya. Basta matagag sakam mo siya niya bukado hinon. Pero may trabaho na po niya. So ko matagag na bay. Boy! Bay! No, di ba nung sanang kami saka-saka na may lupa kami nung ano ayaw pagbuot di ka panday. Ako panday. Sus kapalpak ko ini mo nga ayaw mo trabaho dara man dire inaam ka na sa kanang wala may damba diha. Di man damba ri. Ay pagbuot kiti ka panday na panday. Tidaw! Naog diya bay! Naog wait! Palpaka mo trabaho eh! Naog! Plastin lang! Saka na ko kiyan.